RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Lani, ginaingon, kung magkabuwag mo sa una mong uyab nga doon na mo'y anak, may kahigayunan gyud nga magkabalik mo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Doon na ta sa gamay nga payag sa ibabaw dali ni. Ay, Laure, uy, bata pa baya ta. Kutob lang tas kakos-kakos o kahaw-haw. Ano nang gabod naglangos siya, good. Ikarapit din ng ingon nga, mas lami ang labaw pas gakus ug hawk. Kunya, be, virgin pa man ko. Nakagunit baya ko sa imuha, do. Dako kaayo niya, taas, hadlok ko. Doon na tas payog. Doon na. Laure said, uy, mamugos kid na siya, uy. Hinaya lang yun, ha. Bantay lang kid ka. Sakit ba yan, ha? Basta first time. Hinaya lang, ha. Lamig agam didiho ning imo, oy. Kalami sa feeling nga tutiyan, Karon ang imo na sadang akong kaunon di. Tubuan ko ni imong pantibi. Sige. Oh, wow. Bugwa sa imo, oy. Kumot-kumot mo akong tutoy samtang giungad di mo akong upos. Sige na. Sige na, ipasok na. Sige. Ako na rin buwan akong dip. Inaya. Sakit ba yaw kay virgin pa ko? Sige. Ako ang hinayon. Kasakit. Lauro. Rini. Salbahe siya. Napada siya sa iyang kinikanan. Iya kong gibuwagan kay mabdos ko. Ay, sus, kabata pa yung taon ni mo nga na mabdos, uy. Dili ra bagyot ta ka makakihas laki kay minor di edad sa parihas ni mo. Tuan na ay, gipalargas ginikanan sa syudad. Adto na nila patiwasong eskwela.
Ako ma, di na lang ko mo eskwela, uy. Human akong panganak, manrabaho ko. Oh, anak na lang yun para mabuhi na ni mong imong anak. Yahay kay amahan, oy. Mudako ang bata, nga dili siya makapadako. Dili ko na ipailang among anak. Mangita kog laing laki. Nga mao niya yung mga mahal sa akong anak. Yay! 20 pesos! Arisa ko ma, magpalit kog lami. Ay, pagkadali ra yung milabay sa katuigan. 5 anyos ng imong anak lin eh. Oo ma. O, may isulti day ko ni mo ma. Mm. Karong gabi iba, may mamisita na ako. Kauban ako sa trabaho. Driver sa hardware nga akong gitrabahoan isip tindira. Naibaho ba siya nga may anak ka sa laing laki? Oo ma. Okay naman ko na siya. Kay love man ko na ko niya. Busa karong gabi ima, sugto na ko siya. O mukuyog na unya ko niya sa ila. Makig-live-in man siya na ako. Salamat. Salamat dahil ini nga. Gisugot ko ni mo dahi. Kana kay may pagtanaw man ko nimo. Basta mao na to ha. Di na ko virgin. May anak na ko sa una na kong uyab ka ni Adto. May anak ka na? Mm. Okay. Andam kong dawaton ang tanan dahi. Diyan mo. Ako yung mga man sa bata. Kung ugma, matatrabaho, dahi. Domingo man, di man mga blig Domingo, basta trabuhan tag hardware. Manuroy tas lungsod dahi. O check-in ta o lunch dahi sa lungsod. Okay ka dahil ini? Basig igo na ko nimo tilawan ha. Pasinuman ko nimo mahilabtan, likayan ako nimo. Kana ang dili mahimo dahi. Gusto na ko nga mapahimutang tas kinabuhi minyo. Ug ikaw. Ikaw ang gusto kong mahimong inahan sa akong umaabot ng mga anak. Ikaw, Dailini. Love ka kay kaday. Love ka ko ini. Bisan, di na ni Virgin o love. Hindi ako na ako. Kiminong kay ko, ana. Sige pa. Hagi umanang ako po, please. Ako na inano ko po imong priya. Oh, grabihan ang imong hawi. Grabihan ko anak kagamay ko ito. Oo, pero taas panigdila day. Taas panigdila. Duwatan na ni. Gidakon ini sa kuha day. Gidawat na sana na ako nga may anak na ako sa bahay sa lain. Kasumaya ko na kugunit. Kunit din. Agamaya. Ay. Kalami. Mura man tayo ng duwa-duwa, uy. Maura gid ni. Pikti. Ala, bebe. Ako na ni kuha na ko, abe. Bias imo, ha. Para madali niya. Ika, unsan kayo? Unsan ba din? Ha? Nasod na? Suod na, ay. Okay, nasangit. Ay, magbuwag talando, eh. Dali, anak, Biki, magbuwag ta. Abi ko 15 akong bisita. Ikaw man gud ay ni sir. Ang amahan sa una kong uyab nga dato. Ang say ato ni mo, sir?
Oo, nasa tanan, lady. Mga iupasaylo ni mo. Nagipalayo ko ang amo anak. Tihani mo. Kay iya mo kong inahan. Dili gustong minyo siya kay bata pa siya atong higayon na. Diretsuha ang tuyo ni mo, sir. May buhaton pa ko. Kay may buhaton ka? Ha? Pagbuhat lang niya mag-istorya ta. Nakauman nag-eskwela sa Lauro. Ha? O gusto na siyang magminyo. O ikaw. Ikaw gusto niya minyuhan. Ano ako man? Pobre raman ko. Ugwa ko makalampos sa akong pagtungha. Basig daog-daogol lang ko sa imong asawa. Kung No. magtipo na mi og sa imong anak. Dili na may tabo. Ang mamang Lauro may nagsugo nga panhiyon ko nimo dinhi. Musugot na siya nga kamoy magtayo ni Lauro. Kay gusto na siya nga mohangup sa iyang apo. Ha? Ako sa nangunahon-hon, sir. Oh, Kay ang tinuod, sad. Mahal pa gid nako ang imong anak. Ubos lang ko kay gibuwagan ko niya. Ug nag-inusara ko nga nagpadako sa among anak. ay, hindi na pa wahi ang tanan. Hindi pa wahi ang tanan. Pag-uli mo, Lauro. Og, buhungon na mo ang batas pagpangka. Og, pa-eskwelaho na mo siya sa mahalon nga eskwelahan. Ako inus, Lauro, nga muanhi siya sa inyo aron magsulti mong duha, ha? Ug, ipadayon ang naputol ninyong gugma. Salamat kay Daylini. Kay gidawat ko nimo pagbalik. Kay love man ta ka. Naiubos lang ko kay nisugot ka nga magkalakyot ta. Kita gyud ang kitaganas kay Tas Anday nga magkadayon. Di ba nakauyab naman ka? Ug lain? May sulti sa imong mga kailad rin ako. Nakauyab kuno ka kauban mo sa trabaho. Pero nagbuwag mo. Akong gibuwagan, uy. Uy, ayo. Muratag nagkaugwa. Gamay kay iya, ha? Magbalik ta day. Og mamay ko nimo sa labing daling panahon. Makabuhi na ko nimo og sa atong anak. Kay engineer naman ko. Salamat kay inyo ha. Salamat yung tanan. Salamat kay ninyong tanan. Thank you. Ako mga palipay kaninyong duha, Lenny. Oh, Sir Lauro. Salamat. Di ba ikaw mo itong uyab ni Lenny, no? Oh, pero gidawat ko na nga dili siya para nako. Lando, iampo ko dong nga makakita ko og babae nga mahigugman nimo ug makadawat sa imuha. Usbon ko, daghang kay salamat sa imong pagtambong sa among kasal. Nakasal gid mi ni Lauro, ang lalaki nga mao'y amahan sa akong anak. Nagkabuwag mi sa daghang mga katuigan, apan kami gyud ang nagkadayon. Kami gyud duha. Huwag ito mga kasama ang kaagin ni Lini, dinhining tulumanon. What's the style? Kami yung duha ang nagkadayon is style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.